mo dugay kay may commit na raba ko. Mao, o magbarong yung ka, ana, Vince. Dili, barong god. Pagitae ko, lain dito sila. Casual ba lang? Sige. Mag-MC ko. Pilihan ka diri sa dressing room. Sige, pag-una dito. Sige. Ay, pagdugay ha. O, lagi. Dali, dali. So, let's move on. Sa dili pa ang feature dance of the month kay ibaw mo every month ang ato mga dancing inmates do na ginislay bagong dance numbers. No, but before we show you the feature dance of the month, they would like to render this finale number. Nalingaw mo. Grabe, okay ko ba? Okay ko. Kay Jinjin ay linaw kailan. O ikaw sa Vince! Grabe, dili ka ay MC, murag dili ka first time. O si Jinjin, nalingaw Jinjin. Jinjin! Believe ka? Lingaw sayang, nindot sayang dito na mga prison no. Unsa ganito day Jinjin? Sayang, unsa ali. Ana na. Ha? Arisito! Arisito! Magpapalis mo sa Sila sayang. Anay. Anak, Oh, anak. Oh, anak, putugtong. Yang sa pato anak. Tugtong sa akin. Kato ana ina. Oh, anak. Lukad.
lupan-lupan. Dungdung, Ah. anak-anak, dungdung. Katong dayang-dayang day Jinjin. Ang dayang. Dayang, anak, matundong. Oh, anak. Basta ako dito. Alingot. Ayo. Ikaw ba? Ako yan ang sana ko. What's happening? Sugar ba ni mo mudagan ni Jinjin? Ay, sige, dakop-dakop. Ako'y hako. Ako'y buang. Ika'y kabuangon. Nahinan ito. Ali, Papa Vincent. Ay, Shane! Kita ko! Ay, ano? Dali, dali! Ah! Talayo, ha? What are you doing, you zombie? Nobody's waiting by your side. Okay, sige. Not much too long. Ikaw na. It's just your foolish pride. I love you, Jennifer. Ay! Huwag ka malipo. O si Jennifer, ikaw ha? Bantay ka lang. Sa to? Jennifer? Oh, I love you, Shane. Pearl. Aw. Maulagi. Nana, nangaw na sila oh. Ah, sige, sige. Ay, Ay, Vince, lami. Nagit kayo ikatog. tinood. Pero sulit kay kakapoy. Ako noon, wag ko magdahon perla nga ingon ato ba dahil atong ma-experience sa CPDRC. Nindot ba dahil? Vince, Hmm. proud kay minimo. Hurot na ng bilib na ko nimo ha. Ah, kay nga naman? Kay kanito kay kang debrief pero maay kay kang mo MC. Murag wa gyud kulbab sa gamay. Ay, naoy nga, may tabo bugong wa. Apan, may lang yung kaya ko mo control. Mind over matter. Bitaw no, Vince. Talent sa na nimo. Kay bisan pila pa kalibo ang imong mga tao nga naa sa imong audience pero maragwa nimo. Wa gyud kay stage fright, makontrol nimo ang tanan. Mao bitaw nga kun dunay mga seminar sa eskwelahan, ikaw gyud kuhaon nilang speaker. O, niya sa man? Magpaandam tayo pa ni hapon? Oh, ikaw? Pero ako, Vince, di na ako mukaon. Sakto na to itong kaon ay katong pagpiknik na to. Hmm. Busog na ko. Ako gusto, nagkay ko mahigda. Gusto na akong, dapat akong buko-buko sa kama. Ala, sige. Una lang katog. Kay ako pa itong atuos Jinjin. Akong siguroon nga nang limpyo to sa di pa tumatog. Nga maka-half back to siya. Bitaw sab no? May kayo mo kong gipainomduman, Vince. Ay, mag-half-bat sa diay ko. Unya, mag-iilis ko. Ilis ko naiti. May nang priskot ang matog. Mo bitaw? Sige. Kaya to na ko na si Jinjin, ha? Sige. Okay. Vince, Yeah. Sama. thank you ha. Sama. Sa imong pagmahal kang Jinjin, ikaw ang nagpuno sa ako mga pagkuha nga to sa usa nato ka anak. Perla, nagpasalamat ko sa Ginoo nga nagkaanggo ka sa imong pagkuwang niya. Salamat sa. Sige. Mga walay sukod, mapailubon ug
matuod